sa ka. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Alvin. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa'yo ang kaagi karon? No kini usa ka lalaki nga taga Barangay 26 Claro Emerecto Avenue, Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Alden. Recorded by Radio Mo TV. Alvin, sige na panggi ka na mo aron dili mo malate sa inyong klase. Ang among bawon, ma. Di aray mong bahon o di ara po ang imo dudong. Piso lagi mo. Ayaw na lang pagreklamo kay pobreta. Naidagang kamote nga akong gilungag ha. Pagdamo ana aron dili mo gutomon. O sige na lihok na mo aron dili mo malate. Luuyan to kuya sa. Kamay na tong bawon. Siyaon, pobre man gud ta dong. May pa ato mga classmate kuya kay tagko kayong ilang bawon. Ay lang kasuya, ana nila dong eh. Kay basinog, kwartahan sila. Paningkamot ang gitag eskwela aron dili magdisod-disod dinig dako nato. Karon nga, nauman naman ko sa high school. Mahangyo ang tako ninyo nga may eskwela ko college. Unsa goy tay gasto na mo Alvin? Kung muskwela ka og college nga nahibaw ka nga naglisod ta. Ay, Pasensya na kanak ha. Dili gid in taho na mo mahatag ang imong gusto. Hunsaon manggod nga pobre man ta. Ug naa pa in taon kay mga manghod nga nagskwela. sige lang ma. Mangita lang ko paagi nga maka-eskwela ko. Muadto kag Cagayan? O ma, Magunsa man ka didto? mangita ko paagi mga narbaho ko. Kay kung makatigom na unya ko, eskwela ko college. Ikaw. Basta kay pag-amping lang gid in taon didto ha. O ma. Salamat taon kay nakasulayan kong trabaho din sa Cagayan. Isip front desk attendant ining lodge. Nagsuldo na ako, akong paladan si mama. O magtigom sa ko aron makaskwela ko college. Buisit! Lo, isapot mas ma'am. Alvin! Alvin! Oh, ma'am! Ma'am? Maura niya to kita rong adlaw. Yes, ma'am. Saon gamay raman ang customer rong adlaw, ma'am. Ay buisit. Kinahanglan na ta mangitaglaing negosyo ini. Og kun unsa gani, isira ko na lang ning lodge. Ginoo. Tabangin ang taon mi nga mukusog ang negosyo ni ma'am. Kay kung muhinay ni og yang ipasira, mawala na kong trabaho. Mag-unsa naman lang ko, Diyos ko. Hoy Alvin, nangita ra ba to si ma'am nimo? Ha? Ano man? Abot lang. Ato lang ka, aron may bawo ka. Ma'am, di patawag ko na ko nimo. Oh, Sa man di mong tuyo na ako, ma'am. gusto na ko nga muundang na kasi imong trabaho din eh. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Ma'am, maluit taon ka na ako, ma'am. Ayaw lang itahon ko papawa din sa akong trabaho, ma'am. Nagkinahanglan taon kong trabaho, ma'am. Kalma lang. Dili ka man mawadaan og trabaho.
Papahawaon ti ka dinhi sa akong negosyo nga lodge. Kay balihin ti kas bag-o na akong gi-open nga fitness center. Oh, Maong pagandam, kay adto ka na ko i-assign dito. salamat, ma'am. Dali as panahon, eh. Walang ibaw nga. Tuig na ko kapin din sa akong kitabahoan. Nya, nakapadana sab ko nilang mama og kwarta. Og may gamay na sa kong natikom. Wangyo ko sa kong amo. Nga mo eskwela ko sa college. Sige, pwede na kang mo eskwela. Salamat, ma'am. Unyaon sa man, madaras imong oras. Mo trabaho lang ko sa buntag, ma'am. Ug sa hapon lang ko mo eskwela. Ah, sige pa ning kamot. Basta ayaw lagi pasagdang imong trabaho, ha? O, ma'am. Lord, salamat na nag-eskwelahan ko college. Tabangin taon ko, Lord, nga makabot na akong akong pangandoy nga mahimong teacher. Maayo kay ni anak ka, Alvin. May tuyo ka na ko, ma'am? Ay, nahibaw kong masakitan ka ining akong isultiro nimo. Pero wa ko'y mahimo. Ngano di, ma'am? Hinay naman gud ang dagan sa akong negosyo. O ginahanglan kong magtaktak og tao. Og usa ka na ini. Unsa? Salamat sa iyong pagtabang na ako, bay, ha? Nga makapuyo ko din sa inyo. Migo gud-agod. Di ka na ako mahimong pasagdan bay. Saan man gud nga kalit pang kong gipapahawa sa kong kitrabahoan. Ay kagol bay oy. Dali ra man ka makakita og trabaho ba? Kay naka-college man ko ka. Maayo unta, bay. Bay, unsa man? Gusto na kag-trabaho? Unsa man trabaho, bay? Sa mall. O sige, bay. Trabaho ko. Salamat ka taon nga nagkasudan kong trabaho. Paningkamot ko nga makatigom ko aron nga makapadayon ko sa college. Bay, di ba ganahan man ka nga makapadayon sa imong pag-college? Oh, ubay. Mabitaw nga nining kamot ko nga makatigom. Kay gusto ko nga mahuman ko sa akong pag-eskwela. Aron nga makatabang ko nilang mama o papa. Labi na gid sa akong mga igsuon. Bay, pwede na ka makapadayon sa college bay. Na di kay dako ang gasto. Ha? Saan man? Doon na may gi-offer ang CHED karon bay nga program bay. Kanang ITIAP nga program. Mahimo ka na mo padayon sa imong college bay. Salamat kay bay. Maningkamot ko nga makapadayon ko sa akong pag-eskwela bay. Minsan ang takbo ng buhay mo. Tungod sa program sa CHED nga ITIAP kon Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program, nahuman gid nako ang college. Og sa pagkakaroon, may trabaho nako. Og nakatabang na sab ko sa akong mga ginikanan og mga igsoon. Og sa mga batan-on nga naminaw karon, ayaw kamo pagpakawa sa paglaom. Paningkamot lang gyud mo nga maabot ninyo ang inyong mga pangandoy sa kinabuhi. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Alvin nga taga Barangay 26 Claro M. Recto Avenue, Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga lang, gulong ng palad. RMN. School uniforms are also comfortable to wear, so there is no point that school uniform should. Maayog kay si Michelle pag abot sa debate oh. Huwag makalupig niya. Ay James, kabantay ko nimo ba ganina? Nagsige kag tutok ni Michelle nga nakigdebate. Ganahan magkukun niya bay. Di ko pulan nga magsigig paminaw niya. Yay, murag lahi na nida. Ha? Masapan? Ganahan ka ni Michelle? Sano? Um,
Nakras lang ko niya, bay. Pagtarong ba? Lagi. Tinubi na, bay. O ganahan unta ko nga maduol ko niya. Mo ba? Sige. Mangita tag paagi bay. Unsaon nga maduol ka ni Michelle. Salamat, bay. Naunsam ko'y. Di man mawa sa kunahuna si Michelle. Magsigi man sa hasol sa kunahuna. Ha? Moapil ko sa debate team? Oh bay. Mo ni maayo nimong buhaton aron nga maduol ka ni Michelle. Bay, makaya ka na ko na, bay? Nga debater champion ra ba na si Michelle? Makaya ra lagi na nimo. O ba sa ni ambog to nga paagi aron nga maduol ka ni Michelle. Sige, bay. Magpamimber ko. Salamat din taon kay member na ko sa debate team. Makapaduol lagi ko ni Michelle. Hapit na lang mahuman ang among debate. Wa man gyud ko makakita ni Michelle. Hain maka siya. Mihawa naman si Michelle sa debate team. Ha? Nga naman, bay? Na ako ni problema silang pamilya. Mao ba? Kung mao na, wa na day kahigayunan nga maduol ko ni Michelle. Baylok. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw lang pagpakawa o paglaom bay. Basta palig makakita na tagpaagi nga maduol ka ni Michelle. Ambot ba, bay? Nawada na minuon ko paglaom nga magka-close mi ni Michelle. Bay James. Ha? Mag-friend request ko ni Michelle? Oh, bay. Ha? Tanawa, kinao. Mao ni iyang FB account. Sige na, Maayo ka ha ni bay? pag friends request na yun. Bay, may ka ni nga ako ni Ay buhaton, mo bay. ni ang ni mo buhaton lagi. First move ba? Sige, bay. Ako ning suwayan mo, friend request ko ni Michelle. Yes! Gidawat ni Michelle ang akong friend request. Unya na akong message niya. Palabyon sana ko og pila ka adlaw. Friends na mo ni Michelle. Nalipay sa bitaw ko, bay. Nga iya kong gi-accept. Nga, sa may plano ni mo. O chat ka niya? Di lang sa ko, bay. Kay basig lainon yag sabot ba. Muriak lang una ko sa iyang mga post, bay. Hangtod nga, maanad na siya nako. Bay James, di ba birthday man ni mo ron? Oh, bay. Ayay! Hilom-hilom ramang gay. Happy birthday, bay! Uy, salamat kay bay. Pero, pagsaba sa itong mga kauban, bay, ha? Kay mauwaw ko. Gusto. Na ako'y nahuna-hunaan, bay. Ha? Unsa man na, bay? Akong pangayuan og birthday greeting si Michelle para nimo. Ha? Ayaw lang, bay, uy. Ay, ako ra lagi bahala lagi. Ang importante nga, naa kay something nga imong matipigan, gikan niya. Dira oh. Oh, gamay maligini nga papel, bay. Nasa gisuwat diha para nimo. Basahan lang niya. Salamat ini, bay. Maayo din kay Mingaw. Ako ning ablihan ang papel nga gihatag ni Michelle. Ako lupaan ko eh. Ako ning basahon eh. Wa kayo kumakailan ni mo. Pero ingon si Luke, nga birthday ni mo. Happy birthday! Kanindot sa akong gibati nga may gamay nga liter nga gihatag si Michelle ako. Ako ning butas ako pitaka. Kaya ako ning basahon permi. Salamat kay bay ha? Saan sa man? Sa iyong pagtabang nako, abi ni Ubay, way kabutangan sa kong kalipay nga ni greet si Michelle ako. Pinaagi atong gamay nga liter. Okay ra bay. Amigo ko ta. Ya, sa may plano ni mo ron. Ayaw ko gina nga magsige lang kag tago-tago diha niya na imong gibati. Pagkawas na.
Bay, Ay, ikaw lagi mag-anto sa anak ko nimo na nga. Punggan di, mura lang lumluman diha. Husto ka, Pagawas bay. na, pagawas na. Husto ka. Di maayo nga hangtod sa hangtod nga ako ning itago ang akong feelings ni Michelle. Kinanglang mahibaw na siya ini. Kana, mo na buhata. Pero mangita lang kog saktong timing, bay. Mao ni nga akong gipaabot nga naami program din sa eskwelahan. Magwat lang ko nga moabot si Michelle. Aron ako siyang doolon. Niya na si Michelle. Ikaw mas Dili. ka. Nagkuyog sila si Chris. Ang kani kauban niya sa debate. Kasakit sa kundugan. Ha? Di na ka mapadayon si Muntinguha ni Michelle. Ay, di na bay. Pero gano man. Ako nakita nga close kay sila ni Chris. Ay ang kauban sa una sa debate. O niya? Si Chris bay, guwapo ug bright. Ug ako nakita nga close kay sila. Ug naibaw ko nga nakagusto usab si Chris ni Michelle. Bay, Kung mapadayon pa ko sa kong tinguha niya bay, pili din akong daan kay layo ra kay ko ni Chris oy. Maong di na lang ko bay. Malipay na lang ko nga magtanaw ni Michelle nga malipayon uban ni Chris. unsa? Uban sa awit ngayon gipanghayo, awit ni regulahan. 8 liters. Why do I pull you close and Ang mong kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin di paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papadal sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadres lang ni ining tulamanon handumanan sa usakawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Tawagan ako sa pangan nga Anika. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit nga ba mahal kita? Recorded by Radio Mo TV. Wala na siya na ako sa gym no. Atik sad. Masig magpadaka ng tawhana ha. Nabaw ka ba yun nga lain may uyaban ng tawhana. Pag usang gabi ka ni, nasakpan man na sa tong silingan. Gipasakay niya ang babae sa gawas nga gikan sa ilang bay. Pagkahuman, 5 minutes after ana, na silang babae nga niabot o gidanya sila. Day, Maong ikaw, pag-amping lang yun. amigo ra lagi mi uy, mo'y malis siya. Bantay bitaw. Nagplano ang mga gymmers nga mag-Christmas party. Aon sa man? Muuban ka? Pwede. Kanusaman ko no? Wabalik sa room na. Asa ka siya? Oh, to ara ay. Mo ba di pag-apot? Kwapuhag niya, uy. Limpyo kayong tanawon. Bay, kinakatunga ka. Abi pa lang, others ko kung dili ko mo to nga. Okay lang nga, matupad ko nimo. Nganong dili good? Ayaw, gid ko padungga nga magkauya mo atong Jerome. Pa, Nahibaw ba ako sa kalidad anang yung anak lasiyas lalaki ba ya? Binuangan na ka na. Pasakitan na ka na. parehas ba si mong gibuhat ni mama pa? Ani ka? Magawas ako pa. Dali, dayon. Taimi kay nga, huwa sila sa mga magpapa din eh. Ako rang usa din sa bay. Salamat, Jerome. Nagitalagid ko kay istorya ron. Nag-away na sa mong papa nimo? Dili na natin magkiskot pa, ana. Gusto ko nga ma-divert ako na ako na ron. So, unsa may feel nimo buhaton na karon? Oh, ano ka? Nikisan mo ko nimo. Jerome, sorry. Ano ka? Jerome,
Ato sa kwarto na. Dali. Ginoo ko. Wa na mo kabugyan ang mga kaugalingon. May nahitabo kinamo ni Jerome. Unsaon na lang kung lumabdos ko. Nahuman! Unsaon man na ni mo ron? Ngano ni sugot man in taon ka? Uy nga dunay mahitabo ninyo. Nga dili man mo uyab. Naibaw baya ka, daghan ginag uyab ng tawhan na? Day, Pag-ampo lang yun nga dili ka mo mabdus, day. day. Nagtimi-timi ka man. Ha? Saman, huwag ka ganay sa sudan. Ambot pa, murag. Dili man ako feel ang sudan. O niya? Mungundang nagkakaon? Opa, dili lang ako pugson kay basin isukar sad nako. Noon sa amin ko mura mo kong mudigwa sa pagpahon. Lain magpaho ang inununan. Paborito man ang akong inununan. Nag-mens na ba ka? Uwa pa. Unsa? Hala ka. Ano di ay? Dili ka ha. Early signs of pregnancy kang imong gisulti na ko karon nga. Mura kang mudigwa kas inununan. Ha? Pagpiti, uy. Recorded by Radio Mo TV. Ginoo ko. Positive. Kinahalamaybaw si Jerome ani. Sure ka nga. Ako na? Awa ko'y laing gitugyanan sa ko pagkababay. Pag dili ikaw ra. Anika, nahibaw ka kita di ko andam, ana. Usa pa, na ako'y uyab. Nahibaw ka gid, ana. Ang Jerome. Pinalilimot sa ka, ha? Nga ikaw may nag-una-una na ko. Nagpakalalaki lang ko. Jerome. Ipakuha ko ning bataan ay. Ayaw ginagbuhata ha. Dili na ko managad nimo kung buhaton ani mo. Day. Dahil dako kayo lang sa. Sultihin si papa nimo ana. Day. Daan pa ko. Huwag ka man good maminaw na ako. Sorry pa. Ayop. Asa siya? Kinalan nga manubag siya sa naitabo ni mo karon. Paistoryaho lang una nato ning mga anak nato, pre, ha? Ilang nato ipagi sa kainit sa tuo. Kaysa may dili manginit, ana. Nga dili man kuno siya mubarog sa naitabo sa akong anak. Ayaw ka pala ka, pre. Di ba magkatugot nga dili siya mubarog sa iyong obligasyon? Di man sad ko ingon na anak kasalbahis ba? Nga akong kagalingon ray akong ginahuna. Pero ani ka, ayaw pag-expect og too much, ha? For the sake nga mabdus ka, paggaon ka. O ati manunti ka hangtod nga mga anak ka. Pero, kuto pra diha. Dili pa ko andam nga gapuson akong kagalingon sa usalang ka babae. Ibaw ka gid, ana. Nakaila ka na gid ako. Jerome. Mahal gid nimo si Jerome. O, day. Bisa nahibaw kong sayop kay wa si mahigugman ako. Pero buhaton kin akong tanan. Aron makagusto lang gid siya na ako. Anika. Pero nga, nanganak ka naman.
Ang itingali nga maghuwag na ta. Dili ko masugot. Anika, Jerome, please. Suwayan na to for the sake sa atong anak. Anika, wa ko'y love ni mo, bisan kamay. Andam ko mapaabot. Di ba ako makatulog sa pagmahal na ako? Ate, manunti ka. Pagkaunti ka. Oh. Ayaw lang kong buwag eh. Anika, Jerome, please. kung mo insist magyud ka, di ko makasaadi mo, nga di ti ka mapasakitan. Nakailakay ka nako. Jerome. Laom na kayong gabi eh. Pero huwag maghihapon maabot sa Jerome. Asa naman ka siya? Siya na karon. Nganong karon pa ka mauli? Sa may labot ni mo. Jerome, sultihi ko. Dito ko sa kong babae. Saman, may problema ka? Jerome. Giingnan tanig ikang daan. Mapasakitan dati ka. Pero ikaw may gusto kaya ni, di ba? Mapagkantos. Tanaw na to hangtod ka sa kaya ni mong muagwanta diha. Jerome. Aw, imo man nagisudlan. Agwanta gid ka. Kaya pa magkaha. Wa ko'y dili kayang buhaton para niya, Day. Mahal kaayo na ako sa Jerome. O dili gid ko mo give up niya. Akong ipakita niya nga lahi ko sa uban niyang babae. Andam ko mo dawat sa imperfections. Ingon ana na ko siya kamahal, Day. Anika. Kapag ako ay nagmahal, Buang na kong buang. Pero karon pa ako makafeel og sama ani. Andam na kong buhaton ang tanan. Makumpleto lang akong pamilya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Anika nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit karakulan. Bakit nga ba mahal kita? Ang mong kaagi gibuhatan ni duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Ma, may eskwela na mi. O yung mga eskwela mo. Oh, mangayo may baon, ma. Wa ko ikahatag niyo nga kwarta, oy. Kaya wa ko hatagi sa inyong amahan. Ya asa mig baon ini, ma. Aw, pag eskwela mo dito, way baon-baon. Duyan ito kuya, no? May eskwela ta nga may baon. Guantang tayo ni dong, kay problem ta. Maka-eskwela ka taog high school ani kuya? Na, minaw tayo ni dong. Kung peskulahon ba kay school ni mama o papa. Mag-working ka kuya? Oh, dong. Asa man ka mag-working kuya? Asa lang dong. Mangitar ko, aron eskwela ko high school. Imo na di kong biyaan din ni kuya. Inanglan kong biya ni sa ato dong. Kay, may kagastong atong girikanan sa pag-eskwela na ko sa high school. Mag-working na lang ko. Sige kuya, kay ini high school na ko. Kung dili ko eskwela ko nilang papa o mama, mag-working sab ko. Pa, human naman yun ko sa elementary. Huwag yun tako ninyo nga, eskwela ko high school. Nayabag ka. O sabi mo igasto ni mo. Ginahibaw man yun ang galisod kaayot ta. Pagtuyo diya ay Mark. May pagmutabang ka na ako sa atong uma. Mapuslan pa ka. Pa, Pag-eskwela-eskwela ha. Tabangi ko sa uma. pila na katuig ko nga mitabang lang mama o papa sa uma. Di ni mahimo.
Kinalan nga maka-eskwela gid ko og high school. Jose Badarbaho. Manarbaho lang ko, ma. Aron nga maika-eskwela ko sa high school. Asa basab kuno ka manarbaho, ha? Mangita lang ko, ma. Mahalag bugat na trabaho. Ang importante nga maka-eskwela ko high school. Sa makadong. Musugot ka nga manarbaho ni Mark. Ay patrabaho, ana eh. Kana pa, mugamay ang akong pakanunon din eh. Imo diming piyaan din Kuya Mark. Ayaw lang ni biyahe, kuya. Kinalan ako mo biya din sa ato, day. Dong. Kay kinalan ko nga eskwela. Mukuyog lang minimo, Kuya Pi. Ikaw, kuya. Makuyog lang minimo. Pasigiyan mamikulat ang papa dinigod. Agwanta na sa mo din, kay kung makakita na kong trabaho, kuhaon man ta mo. Basta, kuya. O lagi. Ako na isaan ninyo. Salamat ng taon nga nakakita na kong trabaho. Mangita ko kapuyan ng barato. Ano makatigong ko. Aron ulit abli sa klase, maka-eskwela ko. Recorded by Radio Mo TV. Salamat ng taon kay naka-eskwela na kong high school. Bahala na kapo yung akong lawas. Agwan taon ko lang yun. Ang importante, nga magkahuman ko sa kupag eskwela. Day? Dong? Niya malagi mo sa kong kipuyan. Kiyon sa man ninyo pagtultol din eh. Naibaw man mi kuya, naasa ka nagtrabaho. Mauto na nga tanami kung nasa ka nagpuyo. Nya, gitultulan man mi. Kuya, ano na mi puyo din niya? Ha? Ani lang mi puyo ni mo kuya ha. Sige na mi kulatan ni Papa kung makainom siya. Sige na kuya. Kay, pero mi na lang mi wikaon kuya, inig-eskwela na mo. Kay di man miyatagan mama. Oh, sige, sige. Anila mo uban ako. O, ako na lang siya mo pa eskwela ninyo. Basta pag binuutan mo ha. Oh, kuya. Salamat din taon na nakayaran ako ang pagkatiman sa akong mga igsoon. Bahalag kapoy. Ako lagi na agwan tahon. Ang importante nga, mahuman ko sa akong pag-eskwela. Na ako ni-contest og handwriting sa Pica's room. Hindi na akong pauli. Mutanaw sa ako kung kinsay nang apil. Gamay raman ay nang apil. Hala, na si Mary Chris. Kinsay na yung wapas extra Pica's nga ballpen. section. Dili na mo agyang akong ballpen. Kinsa may na extra nga ballpen diha. Pagamita sa ninyo Ako si Mary ipagamit ang Chris. akong bulpin. Teacher! Ni ako'y bulpin! Di arang ballpen nga akong gigamit. Ako na ning iuli. Kinsa tagiya ini? Thank you ha. Kiang ko mo siyang classmate ang akong bulpin. Pauli na lang ko eh. Naunsa man ko. Dili naman mawa sa kung na si Mary Chris. Kailangan ko sa smile. Na-inlove na ka ko ni Mary Chris. Ganun na makita kang tao diya sa stage. Ako na ulon, magsusi ko.
Mika, ganun lamay kang estudyante din eh. Naigibuhat nga program ang among teacher. Mo-open up ka sa stage. Musulti ka kon, unsa nahitabo sa mong kinabuhi. Mao ba? Si Mary Grace na musulti. Maminaw ta. Ang akong mga ginikanan, perming mag-away. Kay isugayo ang akong amahan. Hangtod nga, niabot ang time nga dili na ko nila pa eskwelahon. Og nakahukom ko nga mag-working aron makapadayon ko sa akong pag-eskwela. Pareha di may kaagi ni Mary Chris. Paita sa sa kaagi ni Mary Chris eh. Tuwa siya sa ilawom sa bangka. Ako siya duulon. Hi, Chris. Pwede makiksulti ni mo? Sorry. Wa ko'y panahon nga makiksulti din yung mga lalaki. Chris! Mary Chris! Kalit lang! Mary Chris! Na, ayun na lang pagtugad-tugag doon ng Merry Chris Mark. Ha? Nga naman. Dili na interesado nga makikstorya ag lalaki, uy. Naglikay na. Ha? O kung nagplano ka mang gani, nga manguyab ni Mary Chris, ayaw lang lagi padayon, kay masakitan ra ka. Daghan na kayo nanguyab ano Mary Chris, unya, gipang bastard lang. Unsa? Sayang kayong tang karon, ganahan na siya nga mo-focus sa iyang pag-eskwela. O kung naibog mang gani ka Mary Chris, utla na lang ang pagbatia, uy. Kaya wag kayo mahimo, anak. Masakitan ka lang. Bawat sanggol na isip. Wa na ko mapadayon sa akong tinguha ni Mary Chris. Kay ako man nakita nga wag gihapon ko'y paglaom niya. Sa pagkakaroon, padayon paghapon ko nga nakigbugno sa kalisod. Ug dangan doy nga unta, may kahayag pa nga moabot sa akong kinabuhi. Dini na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad nini akong suwat tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Anan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, tinadhana sayo. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Mati City, Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasagan nga An-An. Recorded by Radio Mo TV. Junjun. Wala tinuodan. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako? Nga malimod man ko. Ang tinuod, ganahan sa kunimo, Jun. Good morning. Imo na kong gisugot, An? O, Jun. Uyab na ta. Salamat kayo, An. Wa ko ning paantusag dugay. Na all na uyab. Sumugan ay. Bitaw, uy. Nalipay na ko nga may uyab na kadayan. Ako na lang gisugot si Junjun, day, uy. Kay ganahan masad ko niya. Okay na na, day, uy. Pero, panid ilang sana si Junjun ha, kay naraba ko'y nadunggan nga musuyop po na ng tawhana. Ha? Ako ang kuno ni Moan nga musuyop ko sa una, pero sa una naman to. Nihunong naman ko. Nagsulti ka ka as tinuod, Jun? O taon anoy. Nanugod taon nga mulimod man ko nimo nga uyab gud ta. Maayon ta ako nagsulti ka na ko as tinuod, Jun. Maayo lang unta. Jun, ayaw. Ayaw, Pi. Dili na to ni padayon. Nga naman. Basi mamagtos ko. God, lugod. Kung mamagdos ka, mga sawa mo ganun. Bantay, ha? O, lagi. Maong tayo, Kadlo. Ay, hindi ka na ako pasagdanan. Ha? Jun. Ganong pirmi mo magkuyog ng Junjun, Hanan? Suman, uyab mo?
Opa. Nanguyab kang adik? Dili man na adik si Junjun pa. Sinili, ha? Klaro sa dagway na, ang adik ka na. Ako may makita nga magkuyog sa mga barkada nga, adik sa bignaw. Pa. Huwag yun ito, ha? Pagitaw lalaki tarong, ha? Kaya dili, adik. Ganda ba nan? Nga naman pa. Nanawa ko sa migsuo dito sa Cebu. Targahong ka ko dito. Pero nga naman pa. Ang iwan mo ko pa doon sa Cebu. Aron malayo ka ng adik yung uyab. Pa. Ay kung sukspa ka, ha? O di ko maglagot mo. Pangandam ka ihatod ka sa Cebu. Larga di ka sa Cebu di nga. Paypaw na ako. Pasaylo ako, Jun. Gusto magpati papa nga malayo ko nimo. Mong iya kong gihato diri sa Cebu. Nasa ato pa di. Di na dito magkita ini. Magkita na gihapon, uy. Pabuta lang gustong panahon kay isaad na ko. Mabalik na ko diya sa ato. Sige, An. Magpaabot ako nimo. I love you, An. I love you too, Junjun. Pila pa gani ko kasi mana din sa Cebu. Pero umingaw na kayo ko ni Junjun. Ingon din ini ang bation ko na malayo kasi mong uyab. Hi. Oh. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw kadlok na ko. Silingan naman ta. Nanga mong bayad diya sa luyo. Ikaw din manghod ni Ate Elsa nga gikan sa Davao? Ako. Mo ba? Gusto na ko makikamigan nimo. Ako di si Ray. An. Hindi kayo uyab nga gibiyaan dito sa inyo? Ori, ag mo ni hinungdan nga naabot ko din sa Cebu. Kay dili man ganahan akong papas akong uyab. Di palayo ko niya. Mo ba? Sige lang. Kay kung kamugod ang para sa usag-usa, abotong lagi hapon mo sa panahon. Hala, wa naman ko regla ha. Ay, manikuro ko, Bi. Magpalit ko pregnancy test. Kinuo ko. Positive. Mabdus ko. Mo ba? Mabdus di ka? O, Jun. Uni nga? Ha? O, ansay unya? Kung sa may plano ni mga mabdus naman ka? Kalain ko di mo. Ang buti mo ipasabot nga dili ka manubag sa gibuhat na ako. Kung saan ko man ako pagpanubag? Ngawa man ka-dress akong dool. Jun. Aron di ka magproblema, no? Ipakuha ng gimabdos ni mo eh. Jun. Klaro na lang kaayo nga dili siya mga mahanan ng imong gisabak. Sabi akong buhaton initi. Wag ko ilaing ikasulti nimo ana. Pakatawhan ng imong gisabak bisag way ilhon nga amahan. Gusto mo sa bang imong magwang? Ray. Wala na lagway ilong amahan ang imong gisabak. Pakatawhan lang gina. Ray. Anong nanawag pa mo ka? Gusto lang kong mangumusta nimo. Ay ako sa mukha pa. Kaya may kaipon ako. Unsi ka ipon ko. Maunan, may kaipon ako diri. Sabi ba na kung mahal ko nimo? Mahal ta magkaan. Pero kung saan man nga, huwag ko gustuhin sa mga amahan. Mong magkalimtan na lang ta, An. Jun. May mo ba? Dili ka mo hilak? Gisakitan lang ko sa kanahibawan. Nga may kaipon na si Jun. Sakit ni na. Kaya siya ko'y amahan na imong gisabak. Pero kinalang dawato ni mo. Nga dili ka mo ang para sa usag-usa. Ray. Nga nung ingon nanay mo tinanawan ako. Naluoy ko ni mo. O kung musugot ka, ako ang mga mahan sa imong gisabak. Ray. Nagagusto ko ni mo, An. O garon lang ko nakabaton o kaisog nga akong naibawaan nga may kaipon na diyang imong uyab. O nga tagi ko higayon.
nga higugmaon ti ka. Huwag kung musugot ka lang ako, magminyo dayan ta. Dili ka mao nga makig-video na ako. Nga mabdos ka sa laing laki. Libakon ka lang sa mga tao. Wa ko'y labot nila. Wa ko'y labot ko lang sa may isulti sa mga tao. Basta nga ako naibawaan nga love ti ka. Kung tugbangi ang akong kukmanimuan. Anong meron siyang wala sa akong mahalin ba kita? Seryoso si Ray sa yung tinguha na ako. Mao ni sugot na lang ko siyang gusto. Sa pagkakaroon, minyo na mi. Wasab ko magmahay kay pinanggaman ko niya. Ingon man ang akong anak. Dinhi na lang ko to. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitang mga higalan, kaagi ni An nga taga Matis City, Davao Oriental, uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga Nikolahan, tinadahan sa'yo. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rachel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Someday. Recorded by Radio Mo TV. Michelle, sa kadugan na nato, di na ko gusto nga mawa ka pala ko. I love you. Will you marry me? Yes, Neil. I will. Thank you. I love you. I love you too. I'm so happy for you, Beshi! Thank you, Beshi. Maid of honor na ba ko? Of course, no? Best friend ko tika. Oh, imong kuya Jerson, nagid anak no? Siyempre. Ang ahang naman ugwa ako igsuon. Siya may best man ako. Ops. Kira, hoy. Nahibaw ko nga na-crush ka sa kong kuya, pero nanakay uyab, ha? Pagpuyo na. Ugo sa pa, wapas ako kay bawo kun mo okay ba si kuya nga siya akong best man. Nahibaw biya ka ato nga bitter sa life, sa love life, di ba? Suway lag-ingon, basin di ay. Di ba gid unta ko ganahan, pero kung mo'y gusto sa bribe, sige. Salamat kuya. Pinangga giday ko nimo da. Bawas lang sad ni nako sa imong pagpagan ako. Wa gyud ko nimo biyahe sa panahon nga down kay ko. Katong gibogan. Ops. Di ba nagsabot naman ta nga dili na mo hisgot sa pangalan atong babayhana? Talimti na to para maka-move on kita. Ano ba yung si Jerson? Huwag gid bitaw. Dili pa ba na dugay nga nagbuwag sa iyang ex, di ba? Nasi uyab, oy. Nakita na ko silang sweet kaayo. Mao ba? Naano day? Nga naman kuya. Andam na day kang maguyab-uyab og balik. Kuya Jerson, nagkita ba na ko doon sa kakadaon atong nagbuwag mo sa imong ex? Mahadlo ko nga ba sinong mausab na po to? Ay kabla ka day. Tarong nga pagkababae si Luis. Maong wa kay angay kablaan niya. Ug dadon sad niya na ako siya diri aron ipailailan niyo ni Neil. Babe, si Rachel ako manghod. Oh, wa man lagi si Neil lagi. Ay, busy kuya. Sige mag-overtime. Hi, Luis. Hello, Richelle. So, kasluno na di ka, ha? Congrats in advance. Salamat. Invited ka, ha? Sure, thank you. Mao ba? Nagkailan na mo? Onya, okay na. Okay naman. Smiling ka ayo. Mao ba? Hoy, nga nung naka-feel man ko og bitterness daring dapita, Wa, uy. Sus, Kira, nakabantay na gyud ko nimo. Basig na kalaham na ginang imong gusto sa kong kuya, ha? Wa, no. Nana ko uyab, Besh, ug loyal ko niya. Dapat lang. Ay, tuod. Saturday, mangita ko og akong gahon. Ubani ko. Okay. Asa naman ni si Kira, uy?
Wa pa man gid ma-reply. Dilisan mo tubag tawagan. Sa narong orasa. Ay, hapit na mag-close ang butik para sa kong gawan. Ay, salamat kinanawag na kita. Hello, Bash! Rachel, sorry, wala ko maka-online. Hinay ang signal sa data, dili good. Ha? Asa man di ka? Nakoy kalit-kalit nga lakaw. Sorry kaayo. Dili na ko makauban nimo. Oh, mao ba? Sige, okay ra. Salamat, Bash. Sorry gid kaayo ha. No problem. Amping. Bye. Si Kuya Gerson na lang, di. Akong tawagan. Day, karon pa gyud ko nakarantay sa imong miss call, day. Nabuang ning signal ako diri. Ha? Nabuang sa nimong signal? Pareho di mong kira. Oh, time pa. Ayaw kong ina nga nagkuyog mo. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Wa day. Ano ko taong nagkuyog kami? Sige na. Bayan na kay busy ko ha. Niniyal na lang ko magpauban. Sil, naibaw ba ka nga overtime gihapon ko karon para makatigom-tigom ta? Oh, oo din no. Sige lang Neil. Mag-reschedule na lang niya ako. Sige lang. Huwag sa'yo makong pauli. Dili kong overtime. Okay ka? Salamat Neil. Luto na niya. Tahumot. Rachel! Si Luis man yan. Unsa problema nga na nakilakman ka? Nagpinuayan si Gerson ako. Unsa? Basilog na sayop lang ka day, uy. Dili man na ingon anak si Kuya Gerson good. Wa ko masayop. Na ako'y picture na nagduha sa babae. Tanawa. Ambi ko na, be. Nagkaila ka niya? Si Kira? Ako man yung best friend. Unsa? Sige lang. Akong tawagan si Kuya Gerson ug si Kira nga panihon sa bahay. Husayon tamong tulo. Luis? Kira? Wa ta mo pahibaw ang mag-abotay ra mo dinhi. Aron way mo balibad ninyo. Luis, unsa man ni? Anong naabot pa mo ni sa akong isuon? Kay dili na nako kaya ang imong pinuhatan ang imong pagkabakakon. Kuya, unsa ba nahitabo nimo? Wala na binuang man ka. Og si Kira pagyud nga akong best friend? O Kira, di ba wa mo ko'y pagkuwang sa pahimangno nimo nga naa anak kay uyab? Unya nga ni? Nga ni patol ka sa akong kuya. Sorry, Besh. Karon, ikaw kuya, tubag ako. Nga ni? Mag-aagnaw ni mo, Luis, eh. Nagdi-among-among pamgyan ni mong igsuon ako, no? Imo kong gidaot sa kong igsuon, ha? Unya, naibaw na ba siya? Nga ikaw ang unang nagbinuang? Dunay nakasumbong na ako, Luis. Dunay nakasumbong na ako, Rachel. Nakini si Luis, doon na ni siya ilaing lalaki. Daghan og nisumbong na ako. Pero wa ko makaila sa lalaki. Ug wa ko yung ebidensya maong nagpawawa ako. Pero dili man to seryosong ako niya. Bisa na! Nagbinuang gyapon ka! Ay, pastila ninyong duha nagbawsa na ira di ay mo. Dagan pa ko gyud na para sa kong kasal. Gisamutan pa gyud ani. Siel, Ita. tara ko. Namalig tayo mga bisi. Neil? Luis? Kaila mo? Ikaw kaya ang Neil nga fiancé ni Rachel? Nganong? Gamaya sa kalibutan, no? Oh, Gerson? Gusto ka makailakon kinsa ang akong laki, di ba? Si Neil! Usa! Neil! Tingnan ko nga din itinood. Tumag! Rachel, Tinood ba? sorry. Buang ka! Rachel, sorry. Mao di ay. Mao di gabrarag ako rin ni kamot ka madayon ni kasala. Yung mga signs sa gida ito.
Pero bugo kayo ko. Bugo kong nagpailan ko nimo. Pasaylo ako. Dili may tabo papasaylo ti ka. Uy, kasal nga may tabo. Ikalimtan ako nakailat ti ka. Priscilla. Some days, but then I won't even be there. Triple ang sakit nga akong gibati atong higayona. Og sukad adto, nahadlo ko nga magpataka og pili og lalaki. Pero nahibaw ko nga moabot ra unya ang hustong lalaki nga para ginako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. RMN. No kita may higalang kaagi ni Rachel nga taga Talibon, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, Someday. Mahayong adlaw kanyong tanan nga mga sukintig paminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tonton. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan, Till Death Do Us Part. Recorded by Radio Mo TV. O kanang lamas o toyo o... Tonton, Ma'am? bangon na uy. Tuwa si JJ sa gawas nangita nimo. Nanade siya? Morning, tol. Siyugod ni mo miyari sa amo, tol. Okay. Ingon mo kaghapon nga umitubig. Mao ni Ari ko. Ari ko sa'yo kay kapaan mong tubig. Salamat, tol, ha. Ikaw lagi makatabang na namo, tol. Kay ikaw may naay motor. Saan man yung mga lugar namo, god. Layo man kaayo sa tubig. Kilala pa man nga magmotor. O nagkakawag tubig. Mga salamat kayo. Ay, kapaisip salamat yun eh. Bro, ano kag-imig ko nun? Be, damang mga container be, kay magkabo na ko. Oh, ikaw masal lagi ang nasa amo. Ikaw na sa mga kutabangan sa imong trabaho, oy. Ayaw tuloy. Okay ra. Okay ra, kaya na ako ang mga trabaho ni sa amo, tol. Ayaw, oy. Tol, bayat ta. Tabangan ti ka sa imong trabaho din sa inyo. Sure ka? O, lagi. Sige. Eh, gusto ka bang yun nga tabas kong trabahoon din sa bahay. Tabagi ko kay ako kahoy. Oh, kanara di ay? O, sige, tana. Mga ahoy ta. Tana. Oh, maayo kay ni aka na Tonton. Nga naman, day, ma. Naay ni anhi nga mga tanod ganiha. Nangita nimo. Ano sa may ilang tuyo, ma? Ambot, wa sa kumahibaw. Mubalik ra man kuno to sila. Ano sa mga ilang tuyo na ako? Butlang kaha. Ayo! Oh, Tuntun! Awa ang mga tanod na ron. Mayo kay amo ka na abtan, Tuntun. oh, nga naman. Yeah. Ano sa may imong tuyo na ako? Ako, gisugo mong mi sa amahan ni Mira nga pabantayan kung kinsa ning lalaki nga iyang ikakuyog. Kay paminyoon sila. Ha? O kay ikaw may suod sa mga batanon din he. Maong ikaw nga mong giduol. Kay bawa magyud ka kung kinsang nakiha ang magsigig kuyog ni Mira, di ba? Oh. Ya, mao na to ha, Tuntun. Ay bawal ko kung may makita ng lalaki nga pirmi kay kuyog ni Mira. Kay gusto sing amahan nga minyoon na yun eh. O, kuya. Kay, kuyawa ini. Nga naman. Hadlo ka may bawaan nga ikaw ang uyab ni Mira? Kuyawan ko tuloy. Ang kuyawan man ka? Nga, labang ka ni Mus Mira? Aw, love lagi. Niya, di mag-uandam nga mga sawan Mira. Nya, sa may plano ni mo ron? Distansyan sa kong Mira, tol. Ibasig maminyo ko nga, was oras. Tol, Tol, di man lagi ka. O, di ni mo gidit si Mira nga Valentine's Day maron? Ikaw ang gusto na bang ide, tol? Amaw. Nakainom ka? Eh, gamay rin. Aw. Sige. Nya, una na ko ni magtuog ha, kay kapoy ko eh. Pangita lang dahil katulgan kung ganahan kang matug. Sige, idol.
Katog na ko eh. Para ba ko'y buhaton ba? Oh. Tol, bisod mo lagi ka din sa akong kwarto. May tuyo ka? Kapag kong tawagin mo ito, Bide. Oh, dali. Oh. Uy. Tol. Gigakos magkukunin mo. Ano naman, di ka ganahan? Kuan. Kining Bawa ko nga, bisexual ka, tol. dito ang taka ni Mira kay uyab mo. Nga, ikaw na kung gusto nga dito, Bi. Tol. Tol ba? Tol. Recorded by Radio Mo TV. Kanindot sa akong kipati. Kaya 2 minute, JJ. Huwag nag-abot ang abong duha kang apil. Ay, gusto man akong kipati niya. Lahi kong manamahinoon ko niya. Dili, kinala nga ako ng pugang pagbati Kaya dili ko gusto nga magkuba ang among kasuod. Tol! Oh, Tol, kumusta? Noon sa mga liog ni mo nga, ganong naman ibanid. Ikaw ba, pabumbuang gaya eh. Na-orbogos ko mga classmate ko niya. Ano naman? Mga kabantay nga, na chikinini ako liog. Haka na ito eh. Yung mga ibahatang chikinini gabi eh. Ako o din na de. Sorry kay Tol. Wala ko tuyo Okay, Tol eh. Ito na eh. Limpit itong hitabo na ito. Tol, lisita magkoy ko na. Asam ka, Tol? Nakoy pumahan ron. Kisa man? Ay, kauban ko na ito nga youth ko. Si Kreslin ba? Oh. Nangay ko niya. Amo ba? Oh, sige. Amping ha. Basig madihalo ka. Maminyo niya kagahat. Ay, kabla ka, Tol. Gampir ko. Ha? Nagkauyab na mo ni Kreslin? Oh, Tol. Dali agad. Saon, ganahan siya na ako. One click ro eh. Kining Tol. Tambag lang ni ako ani mo ha. Ayaw kay padul sa imong uyab kay basig may mahitabo ninyo. Uso ka? Silos ka? Hoy, silos gud. Laim kayo sultian gud. Hapit lang kami nga. Buwag imong uyab. Ay di man gula mautol. Ang buot ba na ko ipasabot ba? Base niya ka lang dili mo makapugong sa inyong kagalingon o may mahitabo ninyo. Ya, maminyo hinong kag di oras? Ay istorya ito tuloy. Inay noon nga nagsilos ka. O di ka gusto nga madto ko sa lain. Kinaibo ka na ko. Tul. Nakabuhan ang nakalabay. Wala yun magpakita si Tol JJ na ko. Kumusta naman kasi siya? Tol? Oh, Tol. Kumusta naman ka? Tabagi ko, Tol, Oh, usapay ako ikatabang nimo. Mulayas ko. Oh. Ha? Garo ko taon ka mulayas mo ka? Nagpamabdos ko, Tol. O gusto sa mga ginikanan sa babae nga, minyuon ko. Unsa? Akaw eh. Nitabogin mong gingon ako, Tol. Ay, nagmahayinon ko na nga kuminaw ni mo. Wala tayo mahimuan na, Tol. Naitabo naman. Tabagi ko nga magkabiya ni Dapita, Tol. Ayaw pagbiya. Tol. Dili na mayo na imong buhaton. Kung mulayas ka, luoy kay ang bata nga magdako siya, gaway ilhong amahan. Nga, hindi ko bato eh. Pagkaslin na lang si Kreslin. Aron matawa ang bata nga dunay ilhong amahan. Tol, musta? Okay na ka, Tol. Ikaw? Kaya nagmayo kay nagibuhi naman. Ana gina, Tol. Huwag kami nga wala ko, Tol. Kimingaw eh. Pero watay mahimo. Di na magkamakalaag kay busy naman ka sa panginabuhi. Lagi. Sige lang. Huwag tawag niyo, Tol, pag may time ba? Sige, Tol.
nag-anam nagikagamay ang mga batanon din sa amo. Kay ang uban, yato na maglaing lugar. Ug ang uban sab, nangaminyo na. Horot-horot yung mga batanon din eh. Oy, hala, si Tol JJ maning nanawag. Hello, Tol! Basta, tol. Okay naman ka, Tol. Ikaw, kumusta ka? Di kita sa balik. Ha? Ano naman? Buwag din Kreslin, tol. Uy, hala, nga nagutang nagbuwag man mo? Di sinabot, oy. Sige rin away. Mo ba? Niya, asa man karon? Kung sa Davao, tol, kita ko yung trabaho ba? Kung magkakayon ka rin ka, tol, suruya ko rin ha. Mingaw kayo ko rin mo. Sige, Tol. Kung may time ko, anahon ka diha. Kay mingaw na sa kay ko nimo, Tol JJ. As we walk the golden mile, and there's nothing in this world. Ambot ba nga nalipay mahinoon ko nga nagkabuwag si Tol JJ o sa iyang asawa? Naibaw ko nga gugman na ni akong gibati niya. Pero kinahanglan nga akong pugnan aron dili magguba ang among kasuod. Sa pagkakaron, padayon pa ang among communication. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagal ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Tonton nga taga President Rojas, North Cotabato. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regalahan till death do us part.